ang order ko galing sa group, which is sa Foot Locker. Unboxing tayo. Yan. Yan. Ito na siya guys, ito na siya guys, ito na siya. Wow. Wow. Ito na siya guys. Ang invoice niya. Yan, quantity 1. Deliver note lang pala ito. Yan. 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 Ito yung box niya. Yan. Yan. Jordan. Air Jordan 11 retro low. Yan. Size 8 po ako. Yan. Ito. Ito yung likod niya. Oh, Jordan. Nike. Ito na guys. Ito na. Jordan. Dream shoes ko ito. Dream shoes. Oh my God. Ito na guys. Ito na. Ay, ito na. Ito na. Ito na. Yun. Oh, ganda. Ganda. Ang ganda naman. Wow. Kit na. Ito siya. Wala na siyang extra lace. Wala siyang extra lace. Okay. Ito ay DM. Ito siya guys. Yan. Ang ganda. Ang ganda guys. Ang ganda. Ito guys yan. Yan. Ang ganda. Low cut siya. Yan. Ngayon susubukan natin. Yan. Ito guys, susubukan natin. Yan. Meron siya. Yan. Size 8 lang kinuha ko kasi pamorma lang naman siya. Kung panlaro size 9. Yan. Yan siya guys. Ang sakto yung size 8 sa akin. Tama lang yung kinuha ko size. Yan. Ganda.
Yan, guys. Yan. Sure. Yan guys. Yan guys, yan. Ang mga fittings niya. Jordan 1. Yan. Apa lang yan. Ako talaga naghanap na. Ganda.